Hello mga bay, maglakaw-lakaw na punta. Kini nga lugar di anid ul sa among gipuy-an. Og ano yung mga apartment sa mga lumulupyo din ubre man og madato. Ano puy-an na nila. Ang kaning building ay yellow. Guwapo ni siya kini nga apartment. Kasaka ko ani sa una kay praktikant ko. Dako ni siya nga apartment. Na siya balay sa mga tigulang. Dako ni kanang yelo mga bay, dako ni siya nga apartment. Nindot ni siya puy-an kay naay elevator. May elevator. Nindot ning apartment nga naay elevator kay kuan gani kanang nagani kay bugat nga mag-grocery ka, away problema. Hangin karon ambot lang ni baka ni mo tago ko. Meron ba video nga hangin kay saba kanos. Tago lang ko dre. Lami na nga apartment mga bay kay nabay altan labi ay kapukuan og magsigarilyo magtabako, so dili siya kuan altanin. Inahan kong puyo diha, balhin siguro mo diha. Ang labi ra ba kay naay og panahon sa winter na siya glass, di katugnaon sirado man. Mura siya bag-o tan-awon mga bay, pero 1950s, 1930s panigi panghimo kasagaran din So ang namuyo din mga ordinaryo lang gud pareha namo. Daghan ni sila nga mga apartment, dagko para ba. Ay mga elevator. Dito sa mong gipuy-an wala elevator. Matang bugat ganing akong grocery. Ang lola magpasan sa backpack, bugat yun. Kini mga apartment din ni mga elevator, why problema.
Naani siyudad sa Randers City sa Yulan, Denmark. Nindot na yung kabutang sa ilahang mga tao ba. Naot ang Pilipinas musuon ani. Wa bitoy kuan. Wala bay gagagmay yung balay nga na squatter ana. Di man sa maingon nga nag kuanta pero hapsay ba. Langgi hapsay ang mga tao. Langgi comfort. So ang komunidad hapsay tan-awon. Wa na snow mga bay. Wala nang snow. Tung last week. Mao man ni padung ni sa ko ang video nga patidit. Tas unahan. Oh, padung na nga to. Tong video na patidit. Pero karon wala na. Wala na snow. Nag 11 Celsius plus. Oh. Sa ato pa hilis gyud ang ice. Mahilis. Ning hangin na. Shout out ni Taligsik City, Master Undo, Happy Hines, Lar Family Vlog, shout out, Pobre Misdag sa iyo, Dubal, kinsa pa, Rose Reyes, shout out Rose, Jane TV, Inday Kapkab, Inday Ngabel, shout out. Shout out mga bay. Jan Arnigo, Master Undo, Bimbot, shout out mga bay. Bimbot, Master Undo, Milsi, Nilin, Pobreng Bisdak, Manang Mimi, Manay Tirang, Happy Hines, Pobreng Bisdak sa iyo, Pobreng Hilas, shout out Tiri, shout out Kokok. Oh, kana dia eskwelahan na dia private school. Oh. Medyo ang apartment dere medyo saba. Puyo gani ka dire na saba og gamay. Na ay mga bata pero karon way klase. Way klase karon mga bay. Kay nag-lockdown. Nag-lockdown pa. Ang ilang klase dire online pod parehas ato sa Pilipinas. Intalon man ang mga bata. Gimingaw na silang classmate. Ingon sila. Pangmingaw na.
So mao ni mga bay, subscribe mo sa Leticia Yinsin channel, YouTube channel mga bay. Tabangi pug ko ninyo niya i sayngan ani i tiling-tiling ang bell, notification bell ba, para kanunay mahinay kuan mahatdan mo og maghimo kog bag-ong video mo pop up na sa inyohang mga screen. Subscribe. Uy, hangin na. Kanang din sa ako matubang kana. Stadium na diha. Stadium. Staning din ay dinhi magdula og funbol. Ya, mulabang ko kay kuan ko sa hangin sa lipod. Shout out Master Ondo, Taligsik City International Vlogger. Shout out, salamat sa pakigbisog, salamat sa mga tambay-tambay, mga pasensya sa atong trabaho. Uning eskwelahan si La Course School, si La Course School. Finish man ang words. Oh, wala na snow. Wala na snow. Nahilis ang snow mga bay. Hapit na open ang season sa fishing season. March first week or second week. Mangisda na potag salmon ani. Mangisda. So niara ko sa among neighbor mga bay. Kuning gibidyuhan ako mga neighbor nga kita na ko sa inyo nga ingon ani ang mga building diri, mga bricks ang ilahang postura. Oh. Sa ato pohon himo putay ngon ani, pero kay farmer ta layo umtas tung uma og ani ta ingon ani ta mo puyo. Para ra ni sa kuan na ako diri nagtrabaho ba school.
Okay. Ano ni mga bay, daghang salamat og subscribe sa akong YouTube channel. Bye.